Di mo ni, ang prinsesa sa kanyit-nyit. Daghan nga buang sa kukaan niya ang inaminama kalalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang o dili ang mga kalalakihan. Kay dili gyud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni White Aligo. Ang sikensi ka mo sultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otro mong Charroot. Kensa ka ba? Ako si Chololot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, Charroot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka taas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, pamusil. Kaplita ka ng pistola ron doon ay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaingo ka! Ayaw! Ayaw to yan, Jumong. Sige! Kaplita na yung Duma. Ayaw, Jumong! Ayaw! Ay! Di ba niyo, oy? Ako na iko! Ay, bangas ka! Sila na iko! Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chololot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, Charroot! Ikaw akong anghel? Usa ka Charroot? Si Chololot, may angel nga Charroot. Ubos sa direksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Aquinoy. Bisag unsa ka pa, Chololot? Mahal ta ka og ang kunin tagyot ka. Uban ka lupa sa langit. Ay! Nilokos ko kwaklit! Chololot, may angel nga Charroot. Karon mga higala sa lain na sagsumpay, hindi gatong sugilanon ka naguluhan. Si Chololot, my angel, at Charroot. Parts! Wa tingali mo nimo mapatay si Inting Kirat, Parts. Uy, kay wa may mareklamo, Parts. Pero ay lang kayo kumpiyansa, Parts. Kay basig mo bawas ito sila. Traidor ba ng mga tawanan? Mao. Parts, minaw, Parts, ha? Kung makuha talang ginasturo, Parts. Kanang iyang mga tao. Dahil na nakarte din oy. Posible para musirit lang na. Ito, Parts. Mas maayong si Turo lang itong targiton. Aron mausa na ang trabaho. Parts. Ngano ka, Parts? Hala, Parts. Ang imong nawong. Wa na. Parihas ginas ako. Parts! May sakit ka, Parts! May nalurok si mong naong, Parts! Wala ni kaso. Tara na, mag-inom-inom tayo niyo, eh. Pero Parts, tingolig. Buon. Tuong man mo. Bungag singot ra ni. Bungag singot. Ngigagod ni mo bungag singot. Mura magjulin kadak, Tara lagi, tara. Ito ta silang nagnuray. Ito ay dagang sumsuma nito. At ito tas GPL restaurant. Sa ilang nagnura. Animal! Where do I begin? Ang gahon, oy! Ewan magutaw nang ikomot akong naong, oy! Unsa man tay pagtuon mo ni akong naong papel kumuton kun matag CR? Naglagot ko di mo ni! Naglagot! Lagot ko. Kumot sa
Anak kong kamot. Nay, kamot mo sa din naman akong nawa. Sabalya! Hello, asa kong nawa, kamot. Yeah, kamot. Sada kong kamot. Sabalya! Animal demoni! Animal, kinsa kini nangahas pag-ayo sa mga masakiton. Kinsa demoni! Kinsa ay! Wala lain ay! Wala lain! Wala lain ang gown. Katong sakom sa atong kaaway. Katong bayot nga anghel. Si Chololot. Si Chololot! Yes, a gown. Wala ko laing ginudahan. Katulad siya. Kimaorat ay kontrabida nga bayot. Hoy, hanggaw! Kita maoy kontrabida aning dramaha. Dili sila. Ngigagod nila. Mangilog mo na sila. Oo, di ay no. Kita mo na kontrabida ng drama. Ay. Naigo akong kamot. Kita mo na kontrabida ng drama. Gamaha, eh? I forgot. Pero, account. Ngano? Kita na bang kontrabida ta mo ay mapildi? Mo ay unang mamatay. Natural! O nganong mahadlok man ka, nga ato man na si kamatayon. Oh, Kaila ka ni kamatayon? ha? Kanang magsulo mo gitom, unya magdaog. Usay nga nana, kanang kuhit nga dunay sanggot. Kabayas! Ay, kabayas. Ay, Tumoy, kanang ay tumoy. Mao na siya ang gown. Pero, makapangutan na lang ko ba? Nganong di man niya ipakita niyang naong? Ay, manggiuwaon. Unsa? Ay, mabuang ko. Pero hoy, demoni, Ngano ang gown? at timana ka ng ginganlan og Chololot, ha? Ikaw na'y bahala, anak. Ikaw na ang gown. Tonto! Nga first honor, makig-away sa second honor. Kahanggaw, bayas naong mo. First honor di ay ka-gown. Dili ba bago pa kang nagsami? Sabi ay! Bibi ka na, first honor magkakabi? Doon ako question, mathematics. Bisag algebra pa. Mugiret. Tabagani ha? 13 plus 13 plus 13? Kasimpol. 12. Sama ni ay! 12 sa imong mata! Oy, hanggaw. Dili ba kung mag-addition ka, you begin at the right side? Yes. So, ari ka sa 3 mag-una o kwenta. 3 plus 3 6 plus 3, 9 9. So, ari nasag ka sa left side. Plus 1, 10 plus 1, 11 plus 1, pag 12 Oh, 12 lagi, bogo. Naiutok ay murag computer. Brat, yun is a ganglo syuda. Bet. Sa science, as we all know, science is a very big pasayan swim in the Pacific Ocean, di ba? Na science ne. Unsa mang prutasa nga ang panit mo ay kanon ug ang unod mo ay ilabay. Oy, kasayon. Lumboy. Good. Unsa pa? Sinagwelas. Very good. Unsa pa gyud? Saging. Abogo. Pataka nakaagaon. Ay! Ang kanang saging, ang unod na ana mo ay kanon, ilabay ng panit. Magbuot ka ang panit mo ay kung kanon. O ilabay na kung unod. Pwede dahil na. Uy, nga lugod taong dili pwede. May parehas ko ni mong mamili. Ako, bisag panit, mukaon. O ilabay na ko ang unod. Mao ba? Sige ka, mao ba? Sige. Doon na niya ako ipakaon ni mo agaon, ha? Niya ang panit mo ay kana, ha? Sige. Unsa mang prutasa. Lobe! Sabi na ay! Ikaw
pagulbuan. Kay gikumot-kumot, gikumot-kumot sa dakong kamot, sa dakong kamot. Ang dughan mong pagkadako, dako sa gugma. Kay gikumot-kumot, gikumot-kumot sa dakong kamot, sa dakong kamot. Ang dughan mong pagkadako, dako sa gugma. Parts, di lang tapalabi, Parts, ha? Bitaw parts. Kini lang unang usak lapad atong imnon ha. Hello ko sa naman. Wadlog mong kamoy ko pabayron. Dili man sa ingon na parts kay Kiyosa? utang man ni. Okay ra man ni nang Nora. Parts, lain magiron na nurok si mong naong, Parts, uy. Tanan na lang, Parts, uy. Manguli lang to, uy. Or matampala na mo naong. Okay na lagi ni. Tuom mo. Hindi mo kapatayin ako. Si tagay. Nandura, punay mo rin bula-bula, be. Nya, naamanay ahos, Parts. Anong butangan sa ginagawa ay. Eh wa man sa ko'y lami kung dili butang ag ahos parts. Order mo dito lain. Sige. Parts, iyaw na lalagi, Parts, uy. Nay, mo, may pingit na ka na. Parts. Pingit na gyud ka, Parts. Sakita na ka, Parts. Anibal ba ni? Sa mga gina, Parts, uy. Sa ba ni bituroks kong naong Parts! Hala, wala na! Parts, Lupin! Dali, Parts! Tapa mo na to sa Parts yung mong! Dato na to siya! Dato na to kang Chololot! Dali, Parts, Lupin! Parts! Okay ba ka niya, Parts? Parts, Jumong! Parts! Daan pagid lagi ko. Gahi mo ugot oy. Parts, Lupin! Dali, Parts! Yayungi ko, Parts! Uy! Unsa guday ni! Kadagka na guday ang tao din ni Parts! Manis ng mayang oy. Ngano na? Parts, Lupin! Si Chololot! Oh my God! Si Jumong ni. Kuan, Chololot, nagburot-burot ng iyang naong. Laluya na siya kalit ganina. Munang amo ng gidali pagdaan nga risbay. Dali. Dad niyo siya nga di. Dad adresod. Uy, asam dis ng mayang. To ay nagpakuha pag tubig kay nahot damig tubig ani. Parts, Lupin. Sige na parts. Iyungan na tos parts Jumong nga tusod. Aron matambal na siya Chololot. Dali, Parts! Di mo ni. Tanawa. Nakakita ka niya nang naglakaw nga murag katumbahon. Kanang naglakaw nga nagtakilid. Tanawa, hapit na siya mamatay sa iyang sakit nga subutitis. Uy, yun na pa agaon. Murag nakaila ko ng tawhana. Unsa? Oo, agaon. Atok na ng tawhana. Unsa? Yes, agaon. Based on my record, daghan na nagdapatay ng tawhana. Ug daghan na siya nahimong kadaot. Ilabi na sa mga tao din sa kalibutan. Nag-unaing tao na diri sa ato class record. Mao ba? Yes! Mao nga tabangan to siya. Kasi sigurado naman ang ato na ng tawhana. Giprint na ng dalang kaga na niya. Kinsa baingan niya ng tawhana? Siya si Turong Kabaw. Turong Kabaw? Oh, agaon.
Siya mo ay giilang bugoy, ginidapita. Daghanam na nga hadlok ka na niya. Umagamit na kayo siya gown. Di ay ha, pues. Gamiton nato aron mapuslan. Lakaw ang gown na to asya. O ikaw na ibara niya. Akong adtuon. Of course, lakaw. Padali ha. Musik dugay-dugay ka. Padali kay, laayan niya kung pagpaabot din Oo, di mo ni. Harin ako. Padali! At limal. Nalimot kang ako'y agaon, hanggaw! Hanggaw kang dako. Kinsay agaw na to. Ikaw! Unya, nganong banghag-banghag ka man ako, ha? Joke ganito. Usa mo niyam na. Ibalhin ko ginang imong sungay sa imong lubot buanga ka. Arin ako. Ako na tingala demonyo nga ang lubot sungayan. Kalain ka, no? Ang lubot doon ay sungay. Ay! Ayan baka ko. Ay! Nasukamod siya. Dili na siya makahimo paglakaw tungod sa sakit nga subotitis. Duolon ko kanang ginganlan og turo. Ay! Tabag. Tabag! Gusto ka bang mamaayo sa imong sakit? Oh! Tabagi ko, maluig ka. Bueno, tabangan ta ka. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Hans. Kung mamaayo na ka, ari ka na moalagad nako ug mosimba. Kisa ka ba di ay? Kisa ka ba di ay? Ako ang hari sa kangit-ngit. Taga-Biko na ikaw. Dili, hanggaw. Basta kay sa ngit-ngit. Basta kubusaan ka lang, wag tangon ko ka ng imong sakit sa usalang kapag pamilo. Masaan ko. Ikaw lang ang akong alagaran ug simbahon. Basta mamayo lang ko sa akong sakit. Sige na. Maluhi ka. Tabagin ako. Giburan akong mamatay. Karon dayon, wag tangon ko ang imong sakit. Aniya! Dubi-dubi-daba, dubi-haba-daba, dubi-haba-daba-daba-daba,